Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa tanang mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 96 years old nga lolo nga si Isabelo Lauri Sr. nga naminaw karon ug sa ako usab nga nanay nga si Nanay Kunsing. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo niining taknaa, please turn with me to Romans chapter 6 verse 3 hangtod sa verse 4. Ang giingon dinhi: O wala ba ninyo mahibaw-i nga kamong tanan nga mga nabautismuhan diha kang Kristo Jesus, mga nabautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? Busa gilubong na kita kauban niya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon, nga kung sa unsang paagi nga si Kristo nabuhi pag-usab gikan sa mga patay, pinaagi sa kahimayaan sa Amahan, maingon man usab kita makalakaw diha sa bag-ong kinabuhi. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, sa katapusan sa chapter 5, mga kaigsunan, gibungat ni Apostle Paul ang statement sa Romans chapter 5 verse 20 nga nagaingon, apan kung diin daghan ang kasalanan, samot nga midaghan ang grasya. Now, tinuod gayod, bisag ang kasalanan, abundansya kaayo ni ining kalibutana, mas abundansya pagayod kaayo ang grasya sa Ginoo. Ang kasalanan, mga kaigsuunan, gamhanan, nagakupot sa kasing-kasing sa mga tawo. Apan ang grasya sa Ginoo mas gamhanan pa kaysa sala. Gipanalanginan sa Ginoo ang iyang mga katawhan sa iyang kahibulungan nga grasya. Apan karon sa atong pagsugod sa chapter 6, gi-anticipate ni Apostle Paul ang pangutana, ang pagsupak sa mga nagbasa sa iyang sulat. Ang giingon sa verse 1, unsa bagayod ang atong masulti? Magpadayon ba kita sa pagpakasala aron ang grasya mudagaya? Gi-anticipate ni Pablo kini nga pangutana kay mura biapod og logical nga conclusion. Kung naluwas kita pinaagi sa grasya bulag sa balaod, mga kaigsuunan, nan ang atong mga buhat walay kahulugan, walay importansya. In fact, kung ang atong sala mo'y makapahimo sa grasya sa Ginoo nga mas gamhanan ug abundansya, nganong dili man kita magpakasala na lang og duro, aron ang grasya mas musamot og kadagaya ug mas musamot nga mahimong mahimayaon. Well, ang tubag ni Pablo sa idea nga ang grasya musangput sa pagpakasala tataw gayud kaayo. Ang iyang giingon sa atong teksto, may it never be. Mao kini ang expression ni Pablo nga kasagara niyang gigamit kung nag-ekspresar siya og pagkalisang. Perish the thought. God forbid. Absolutely not. Dili gayud ma-imagine ni Apostle Paul nga ang usa ka Kristohanon magpadayon sa pagpakasala. Ug gihatag ni Apostle Paul ang rason sa verse 2. Ang giingon dinhi dili gayud unsaon man nga kita nga patay na sa sala magkinabuhi paghihapon niini. Giluwas kita sa Ginoo, mga kaigsuunan, aron kita mahimong balaan, aron kita magkinabuhing balaan. Mao kini ang tumong nganong gilukat kita sa Ginoo, nganong gitubos kita sa Ginoo. Pinaagi sa gahom sa Dios, iya kitang giluwas, dili lang gikan sa silot sa sala, giluwas usab kita niya gikan sa gahom sa sala. So, ang pagpadayon sa pagpakasala, mao kana ang pagpakyas sa pag-ila sa atong posisyon at ubangan sa Ginoo isip mga magtutuo. Kay unsa man ang atong posisyon karon, gipili kita sa Ginoo, particularly mga kaigsuunan, aron mahimong sudlanan sa iyang kaluoy.
Ang giingon din hiyo, unsaon man nga kita nga patay na sa sala, magkinabuhi paghihapon niini. Now, kabahin sa problema sa mga Kristohanon is that wala nila maamguhi, wala nila masayri ang ilang bag-ong posisyon karon nga dili na susama sa posisyon nila kaniadto. Ang sala dili na makahari pa sa atong kinabuhi. Kay ngano man, namatay na kita diha sa paghari sa sala. We have died to the rule of sin. Ang giingon sa Romans 5:21, aron nga kung giunsa nga ang kasalanan naghari diha sa kamatayon, maingon man usab ang grasya makahari pinaagi sa pagkahimong matarong ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan, pinaagi ni Hesukristo nga atong Ginoo. So ang pangutana niini, unsaon man nga usa ka tawo nga namatay na sa pagdumala sa sala, magpadayon sa pagkinabuhi niini. Mao kini ang argumento ni Apostle Paul. Now, mahitabo gayud kini kung mapakyas kita sa pagtan-aw kung kinsa na kita karon atubangan sa Ginoo, kung mapakyas kita sa pagsabot nga anaan na kita sa bag-ong gingharian sa kahayag ug bag-o na ang atong hari, ang atong Ginoong Hesukristo na. Ang giingon sa Colossians chapter 1 verse 13, giluwas niya kita gikan sa gahom sa kangitngit ug gibalhin sa gingharian sa iyang hinigugmang anak. So kaniadto sakop kita sa gingharian sa kangitngit, apan karon gilangkat kita sa Ginoo gikan sa kangitngit ug gibalhin sa gingharian sa iyang hinigugmang anak nga si Hesukristo, ang Dios sa kahayag. So, gihagit gayud ni Pablo ang mga magtutuo nga atong tan-awon kung kinsa kita karon diha kang Kristo. Ephesians chapter 5 verse 8 ang giingon dinhi, tungod kay kangitngit kamo kaniadto, apan karon kahayag na diha sa Ginoo, paglakaw kamo sama sa mga anak sa kahayag. So ang bottom line niini mga kaigsuunan, ang yabi, ang sikreto aron makakinabuhi kita sa balaan nga kinabuhi is that masayran nato kung unsa na kita karon atubangan sa Ginoo. Unsa ang atong posisyon, kinsa na kita atubangan sa Ginoo. Ang pagkasayod nato sa gibuhat ni Kristo ug kinsa kita diha kang Kristo, mao ang nagtabang kanato nga magkinabuhi kita sa balaan nga pagkinabuhi. Ang giingon sa verse 3, wala ba kamo masayod? So kinahanglan nga masayra nato intellectually. Now human nga mabasa nato ang bersikulo 1 hangtod sa 2 ni adtong miaging semana, basin og nakapangutana ikaw, how is it nga kita namatay na diha sa kasalanan? Sa bersikulo 3 hangtod sa 11 mga kaigsunan, gitubag ni Pablo kini nga pangutana. But it goes back to the glorious doctrine of our union with Christ. Nahiusa kita diha kang Kristo. Ug daghan kayong mga ilhanan, mga kaigsuunan nga ma-apply nato ang atong pagkahiusa diha kang Kristo. Apan si Pablo iyang gitan-aw ang subject diha sa usa ka specific nga kamatuoran. Buot ni Pablo nga masabtan nato kung giunsa nga ang atong pagkahiusa kang Kristo maoy nagpahiling kawas kanato gikan sa kasalanan. Sama sa nakita nato ni adtong naunang kapitulo, gi-describe ni Pablo ang kalainan between Adam and Christ. Diha kang Adan mga kaigsunan, nahimo kitang ulipon sa sala. Now diha kang Kristo, napahiling kawas kita gikan sa sala. Romans chapter 5 verse 19 ang giingon dinhi, tungod kay kung giunsa nga pinaagi sa pagsupak sa usa ka tawo ang daghan na himong mga makasasala, maingon man usab nga pinaagi sa pagsunod sa usa ang daghan mahimong mga matarong. Sa atong pagsulod karon sa verse 3 atong makita nga gipahinumduman ni Pablo ang mga taga-Roma mahitungod sa ilang pagkahiusa diha kang Kristo, sa ilang identity in Christ. Now, kinahanglang masayra nato nga wa pa biya gyud makaadto sukad si Pablo sa Roma, wala pa siya makawali kanila personally, wala pa nila madawat ang benefit nga
nakadungog sila og direkta nga pagtudlo gikan sa usa ka apostol, and yet nag-assume si Paul nga nasayra na nila kining mga butanga. Ang giingon ni Pablo, wala ba kamo masayod? Gumikan kay common kini nga kahibalo sa mga Kristohanon, mga kaigsuonan, nga namatay na kita diha sa sala ug nahiusa na kita diha kang Kristo. Ang giingon sa verse 3, "Wala ba ninyo mahibaw-i nga kamong tanan nga mga nabautismuhan diha kang Kristo Jesus, mga nabautismuhan ngadto sa iyang kamatayon." Sa laktod nga pagkaistorya, ang atong pagkahiusa diha kang Kristo, basic kana nga kahibalo sa Kristyanismo. Kaniadto nahiusa kita kang Adan, karon nahiusa na kita diha kang Kristo, mga kaigsuonan. Well, sa dili pa kita mo padayon, atong ipasabot ang gihisgutan ni Pablo dinhi nga baptism or pagbunyag or pagbautismo. Dili ang water baptism ang buot ipasabot ni Pablo sa Romans chapter 6 verse 3 hangtod sa verse 4. Well, in a sense, ang water baptism naga-picture niini nga matang sa baptism nga atong pagahisgutan karon. Gumikan kay ang water baptism kining gilubog kita sa tubig, giunlod kita sa bautismo, nagahulagway kini sa atong kamatayon kauban ni Kristo. Namatay kita kauban ni Kristo o gisimbolo kini sa atong water baptism, ni adtong gilubog kita sa tubig ug sa atong paghawas gikan sa tubig. That symbolizes our walk in newness of life. Bag-o na ang atong kinabuhi. Well, sa mga grupo nga dili motuo og baptism pinaagi sa paglubong ngadto sa tubig, of course, ilang i-reject ang connection sa water baptism sa tinuod nga baptism nga gihisgutan niini nga passage. Pero kinahanglan nga ato gayong linawon, mga kaigsuonan, nga dili water baptism ang gihisgutan ni Pablo niining atong teksto karon. Tungod kay ang water baptism wala kana naga-describe sa kinatibuk-an gayod sa matang sa baptism nga tinuod nga gihisgutan ni Pablo niini nga bersikulo. So unsa ba gayod ang buti pasabot sa baptized sa verse 3 ug baptism sa verse 4? Baptizo and baptisma, ang usa verb, ang usa noun. Now, bisan og kini nga mga pulong pwede usab nga sabto nato ingon nga water baptism, pero kini nga pulong, mga kaigsunan, pwede usab kini nga pagagamiton sa kining gitawag og involvement or focus nato sa usa ka buluhaton. For example, sa English language, di ba doon na kitay pulong nga madunggan nga he is really immersed in his work. Immerse, gilubong sa iyang trabaho. Ang bot pasabot, focus gayud siya sa iyang trabaho. Ug sa Matthew chapter 20 verse 22, gigamit kining pulong nga baptism to refer to the death of Christ. Luke chapter 12 verse 50, for instance, aduna ako'y bautismo nga ibautismo kanako ug nabug-atan ako hangtod nga dili kini mahitabo. So obviously, ang baptism nga gihisgutan ni Jesus dinhi mao ang iyang pag-antos, ang iyang kamatayon didto sa cross. Ang baptism usab gigamit usab kini sa Biblia to refer to expression of identity. Kining imong giila or nahiusa ikaw sa usa ka hugpong ug usa ka movement or usa ka tawo. For example, 1 Corinthians chapter 10 verse 1. Ang giingon dinhi, mga igsuon, wala nako gitinguha nga dili ninyo mahibaw-an nga ang atong mga kagikan miagi ilalom sa panganod. Ug silang tanan mitabok sa dagat ug ang tanan nabautismuhan diha kang Moses sa panganod ug sa dagat. So unsa may pasabot ni ining baptism dinhi? Mao kini ang ilang identification with Moses. Usara sila or nahiusa sila diha kang Moses. Gumikan kay pareho nilang nasinatian ang pagtabok didto sa dagat nga pula, nga mitabok sila unya kauban sila ni Moses, dili na sila makabalik. Ang baptism sa verse 3 and 4, ang gihisgutan gayud niini mao ang atong pagkahiusa diha kang Kristo. Nahiusa kita diha kaniya, usa kita diha kang Kristo. So ang gitumbok ni Apostle Paul niini mao ang atong union with Christ. Sa iyang pag-ingon nga we have been baptized into Christ. Ang bot ipasabot niini ang tanang Kristohano nahiusa diha kang Kristo.
Galatians chapter 3 verse 27 ang giingon dinhi, tungod kay ang tanan nga diha kaninyo nga gibautismuhan diha kang Kristo, gisulob si Kristo. So in the truest sense, ang baptism nga gihisgutan ni Pablo niining atong teksto mao ang baptism of the Holy Spirit. Mao kini ang bautismo nga naghiusa kanato ngadto sa lawas ni Kristo. Mo kini gihisgutan ni Pablo sa Ephesians chapter 4 verse 1 hangtod sa verse 6. Ang giingon dinhi, busa ako nga binilanggo diha sa Ginoo, nagahangyo kaninyo nga kamo magkinabuhi nga angayan diha sa pagkatawag nga kaninyo gitawag, nga adunay bug-os nga pagpaubos og kalumo, adunay pagkugi nga magsinabtinay sa usag-usa diha sa gugma, nga naningkamot nga magpabilin ang pagkahiusa sa espiritu sa bugkos sa kalinaw, adunay usa ka lawas ug usa ka espiritu, kung giunsa nga gitawag kamo diha sa usa ka paglaom sa pagtawag kaninyo, usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka bautismo, usa ka Dios ug Amahan sa tanan nga maoy anaa sa ibabaw sa tanan ug alang sa tanan ug anaa sa tanan. So ang baptism nga gihisgutan dinhi, baptism of the Holy Spirit. 1 Corinthians chapter 12 verse 13 ang giingon dinhi, tungod kay pinaagi sa usa ka espiritu gibautismuhan kitang tanan ngadto sa usa ka lawas, Mahudiyo o Magriego man, mga ulipon o gawasnon man, ug kitang tanan gipainom sa usa ka espiritu. So kining baptism of the Holy Spirit mao kini ang atong pagkahiusa diha kang Kristo nga gisugdan ni Pablo sa pagpasabot sa ikaduhang bahin sa chapter 5. Now lisod gayud kaayo kini natong sabton mga kaigsuonan. We always want to apply every aspect of the Christian life sa atong kasinatian. Ang atong pagkahiusa diha kang Kristo naga-describe kini actually sa atong posisyon, wala sa atong kasinatian, or dili kini naga-describe sa atong kasinatian kundi sa atong posisyon. Adunay outward consequences nga atong ma-apply sa atong kasinatian, pero ang atong posisyon diha kang Kristo mao kini ang objective truth. Mao kini ang kamatuoran nga dili gayud mausab bisan pa ug unsa ang atong kasinatian. Paminaw nato ang pulong ni Pablo sa 1 Corinthians chapter 1 verse 30. Ang giingon dinhi, apan kamo anaa diha kang Kristo Jesus, nga nahimong kaalam-alang kanato gikan sa Dios ug pagkamatarong ug katubsanan. So si Kristo mao ang atong kaalam, ang atong pagkamatarong, ang atong pagkabalaan ug ang atong katubsanan. Nakig-ambit kita niining mga butanga gumikan sa atong pakighiusa diha kang Kristo. Nga bisag ang atong experience dili pa gyud ta totally holy nga wala gyud sala, pero gumikan kay nahiusa kita diha kang Kristo, atubangan sa Dios, giisip kitang balaan sa iyang atubangan. Sa verse 3 mga kaigsunan, diri ta mag-focus og sa verse 4. Sa verse 3, gihisgutan ni Pablo nga gibautismuhan kita ngadto sa iyang kamatayon or diha sa iyang kamatayon. Ang mga nakig-ambit sa atong Ginoong Hesukristo, nakig-ambit sa iyang kamatayon. Ang gihisgutan ni Pablo niini mao ang nahitabo na, namatay na kita kauban ni Kristo. Wala naghisgot si Pablo sa kung unsang mahitabo or unsang angayan nga mahitabo nga kinahanglan natong makabot. No, usa kini ka kamatuoran nga gibatbat ni Apostle Paul. It is a fact. Natuman kini ni Kristo didto sa cross sa Kalbaryo, apan nahitabo kini kanato sa dihang mituo kita kang Kristo, ingon nga atong Dios ug manluluwas. Nahimo kitang hiniusa diha kang Kristo, nabautismuhan kita ngadto kang Kristo, nahiusa kita kaniya, nasumpay kita diha kang Kristo. So gihisgutan usab ni Pablo ang benepisyo sa kamatayon ni Kristo. Nga niadtong namatay kuno si Kristo, namatay kitang kauban niya. So Paul is not talking about our experience. Ang gihisgutan ni Pablo mao ang atong posisyon diha kang Kristo. Romans chapter 6 verse 10. Tungod kay ang kamatayon nga gikamatian niya mao ang iyang gikamatian diha sa kasalanan sa makausa. So giunsa man pagkamatay ni Kristo ngadto sa kasalanan or diha sa kasalanan. Certainly, dili kasalanan ni Kristo
Kay wala biya siya sala. Pero niadtong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan, misulod siya sa bag-ong teritoryo. Iyang gibutang ang iyang kaugalingon nga sumpay sa balaod ug sumpay sa sala. Nahimong ilalom sa balaod si Kristo. Nahimong aduna siya'y tulubagon sa balaod. Ug niadtong namatay siya, iyang gitapos ang iyang relasyon sa balaod. He ended that relationship. Now karon, ang tanang mga anak kang Kristo nakigambit sa iyang kamatayon. Ang atong pagkaulipon ug pagkailalom sa sala natapos na. Ang atong kinabuhi ilalom sa pagdumala sa sala natapos na. Niadtong si Kristo nabanhaw gikan sa mga patay. Niadtong si Kristo namatay gilubong ug nabanhaw. So ang gisgutan ni Pablo dinhi mao ang objective fact, ang kamatuuran nga nahitabo kanato, dili ang atong kasinatian kay nakigbisog pabiya gihapon kita karon batok sa sala. Paul isn't talking about sanctification in this passage. Dili kini ang mahitungod sa atong nabati o sa atong nasinatian. Ang gihisgutan ni Pablo niini objective fact. It is something nga tinuod gayud sa matag usa ka magtotoo. Ang gihisgutan ni Pablo mao ang atong posisyon diha kang Kristo. Tinuod nga ang atong posisyon diha kang Kristo adunay experimental effect, adunay epekto sa atong kasinatian, pero ang gihisgutan gayud ni Pablo dinhi mga kaigsuonan mao ang objective nga kamatuoran. Now, i-describe ni Pablo sa verse 11 ug verse 12 ang atong experimental nga bahin, ang atong kasinatian. Gisugdan kini ni Pablo sa verse 11 sa pulong nga likewise or sa susamang paagi. Ug itudlo ni Pablo kanato ang pagpabalaan or pagtubo nato sa balaan. Pero sa pagkakaron sa verse 3 ug sa verse 4, ang gihisgutan ni Pablo mao ang atong posisyon diha kang Kristo. Paul is talking here about how he came to die to sin. Nganong namatay si Pablo diha sa sala or nganong nahiling kawas siya gikan sa kasalanan, gumikan sa iyang pagkahiusa diha kang Kristo ug maingon man usab kanato nga mga magtotoo. Karon sa verse 4, ang gihisgutan ni Pablo dinhi nga kita kuno nakigambit sa kinabuhi ni Kristo. Verse 4, busa gilubong na kita kauban niya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon, nga kung sa unsang paagi nga si Kristo nabuhi pag-usab gikan sa mga patay, pinaagi sa kahimayaan sa amahan, maingon man usab kita makalakaw diha sa bag-ong kinabuhi. Again, ang gihisgutan ni Pablo dinhi mao ang atong posisyon. Makita nato ang susamang kamatuoran sa Galatians chapter 2 verse 20. Ang giingon dinhi, gilansang ako kauban ni Kristo ug dili na ako ang nabuhi kundi si Kristo ang nabuhi dinhi kanako. Ug ang kinabuhi nga akong gikinabuhi karon diha sa unod, akong gikinabuhi pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga nahigugma kanako ug mihatag sa iyang kaugalingon tungod kanako. So, ang konteksto niini nga bersikulo mga kaigsuonan, wala gihisgutan ni Pablo ang atong pagkabalaan or sanctification, kundili ang gihisgutan ni Pablo mao ang atong justification. Kining giisip kitang matarong atubangan sa Ginoo, dili tungod sa atong pagkamatarong kay wala man ta niini, kundili tungod sa pagkamatarong ni Kristo nga atong naangkon, gumikan kay nahiusa na kita diha kang Kristo. So ang gihisgutan ni Pablo mao ang atong posisyon. Namatay na kita kauban ni Kristo ug nabuhi kita pag-usab kauban ni Kristo. Our union with Christ is really the subject here. Sa verse 4 mga kaigsuonan, ang giingon ni Pablo, gilubong kuno kita kauban ni Kristo. Diha kang Kristo namatay kita ug gilubong, we are united to His death. Namatay kita diha sa pagdumala sa sala. Pero, ang giingon ni Pablo, wala lang kita namatay gikan sa pagdumala sa sala, gilangkat kita. Wala na kita nahimong sakop sa gingharian sa kangitngit. Ang patay nga lawas mga kaigsuonan sa haya. Makaingon kita nga wala pa gayud siya totally nahimulag sa kinabuhi. Gumikan kay sa haya mga kaigsuonan, gipalibutan pa man siya og mga tawo nga buhi nga nagsudong kaniya.
Apan kung ilubong na kanang tawhana, nahimulag na gyud siya totally gikan sa kinabuhi or gikan sa buhi nga mga tawo. Maingon man usab kita nga anaa kang Kristo. Namatay na kita o gilubong kitang kauban ni Kristo, so gilangkat na kita gikan sa pagdumala sa sala, gikan sa pagkontrolar sa sala. Kung mubalik kita sa sala, diin gilangkat kita sa Ginoo, mura ra ka na og kaning atong gikalot ang dugay ng patay nga gilubong ug nanimaho usab og utro. Mao kana ang tawo nga bisag dugay na siyang gilangkat sa Ginoo gikan sa pagdumala sa sala, mibalik gihapon siya sa pagkinabuhi sa sala. O gideklarar ni Pablo nga kita kuno nabanhaw kauban ni Kristo. Ang giingon sa verse 4 nga kung sa unsang paagi nga si Kristo nabuhi pag-usab gikan sa mga patay, pinaagi sa kahimayaan sa amahan, maingon man usab kita makalakaw diha sa bag-ong kinabuhi. So once again, mga kaigsunan, wala gihisgutan ni Pablo ang atong kasinatian ni ini nga bersikulo. Si Kristo gituboy sa Ginoo, gibanhaw pinaagi sa kahimayaan sa amahan by the power of the majesty of God. Ang sala dili gayud makagunit kang Kristo forever and ever. Ang giingon sa Acts chapter 2 verse 24, apan gibuhi siya pag-usab sa Dios pagkahuman nga napalingkawas gikan sa mga pag-antos sa kamatayon, tungod kay dili mahimong pugngan siya niini. Ang kamatayon, mga kaigsunan, mao kini ang ultimate nga manifestation sa gahom sa sala. Romans chapter 5 verse 12, busa kung giunsa nga pinaagi sa usa ka tawo nakasulod ang kasalanan sa kalibutan ug pinaagi sa kasalanan mao ang kamatayon, busa midangat sa tanang mga tawo ang kamatayon tungod kay ang tanan nakasala. Now ang pagkabanhaw pag-usab ni Kristo mao ang pinakapruweba gayod nga ang sala ug ang kamatayon napildi na ni Kristo. Nabanhaw si Kristo ngadto sa bag-ong kinabuhi. Romans chapter 6 verse 9 hangtod sa verse 10. Nasayran nato nga si Kristo nga nabuhi gikan sa mga patay, dili na gayud mamatay pa. Ang kamatayon dili na makahari diha kaniya, tungod kay ang kamatayon nga iyang gikamatian diha sa kasalanan sa makausalang, apan ang kinabuhi nga iyang gikinabuhi diha sa Dios. So unsa may buot ipasabot ni ining tanan alang kanato, kinahanglan gayod nga atong sudungon ang atong bag-ong kinabuhi diha kang Kristo. Nahiusa na kita diha kang Kristo. Ang atong kinabuhi sumpay na kang Kristo. Aduna kitay confidence sa gahom sa atong justification. Gipahiling kawas na kita sa Ginoo gikan sa sala. Pero aduna usab kitay confidence nga makalakaw kita niining kalibutan nga gawas nun sa pagdumala sa sala. Dili pwedeng mubalik kita sa atong gigikanan. Ang tinuod nga magtotoo, dili na gyud mubalik pa sa sala nga naghari kaniya kaniadto. Pwede kitang makasala, mahulog kita sa sala sometimes kung dili kita magamping, pero dili na gayud susama kaniadto. Wala na kita nag-enjoy sa sala sama sa pag-enjoy nato kaniadto. Ug dili gayud itugot sa Ginoo nga ikaw magpadayon sa sala. Iya gayud kang disiplinahon igsuon kung tinuod ka nga Kristohanon. Kay ang giingon sa Hebrews 12:6, tungod kay ginadisiplina sa Ginoo ang iyang hinigugma ug ginasilutan ang matag tawo nga giisip nga anak. So kung mubalik ikaw sa kinabuhi nga imong gikinabuhi kaniadto, unya moangkon ka nga luwas na ka pero nagpadayon ikaw sa pagpakasala, nagpamatuod ka na nga dili ka tinuod nga luwas. Hinaot nga nasabtan nato kini mga kaigsuunan. Gibanhaw na ikaw kauban ni Kristo, so bag-o na ang atong kinabuhi. Romans chapter 6 verse 3. Wala ba ninyo mahibawi nga kamong tanan nga mga nabautismuhan diha kang Kristo Jesus, mga nabautismuhan ngadto sa iyang kamatayon? Ang bag-o nga kinabuhi, realidad kini diha kanimo ug diha kanako kung tinuod ka nga magtotoo diha kang Kristo. So magkinabuhi kita niini nga posisyon, sumala niini nga posisyon, Ephesians 5:8. Tungod kay kangit-ngit kamo kaniadto,
Apan karon kahayag diha sa Ginoo, paglakaw kamo sama sa mga anak sa kahayag. Karon kung muangkon ikaw nga Christian ka, pero wa gyoy kausaban ang imong kinabuhi, giharian gihapon ka karon sa sala ug nag-enjoy gihapon ka karon sa sala, higala dili ka tinuod nga Christian. Tawag sa Ginoo, pagpakiluoy kaniya, pangayuang kagawasan, pangayuang tinuod nga kaluwasan ug maangkon nimo kana pinaagi sa pagtuo kang Kristo lamang. Saligi ang iyang dugo ug pagkamatarong nga igo na aron ikaw pagadawaton at tubangan sa Ginoo. Buhata kini karon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Alang sa duga nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.